ang akong suliran. Kini ang akong suliran. Mga minugbong duwa nga matapos lang sa usa ka hugna. Mga kinutlog gikan sa mga suwat sa mga minahal namong tigpaminaw. Busa kung aduna kamoy suliran nga naggumon karon sa inyong galamhan. Suwata ka na og ipadala ning atong tulumanon. Kini ang akong suliran. Aron kabuhatan ka na og duwa sa kahanginan og pagatambagan sa mga bulawan ng hunahuna. Kini ang akong suliran. Kini ang akong suliran. Sinumat ni Teresa Tirul Soria, ubos sa direksyon ni Ingrid Miss Iver Tudaso. Dalit kaninyo sa RMN Drama. Mayong adlaw kaninyong tanan nga nagpaminaw karon, ning tulumanon kini ang akong suliran. Ilabi na kaninyo Dr. Rene Obra ug Attorney Elaine Bathan. Ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi ning akong suwat suliran. Tawgalan ko ninyo sa pangan nga Karen, 18 years old, single, estudyante. Itago na lang ang akong address. Punto medikal kining akong suliran. Nag-apil-apil mangod ko og beauty contest tungod kay permi kong i-recommend sa akong kaila kamoy himong contestant tungod kay gusto man ko sa barog, may hitsura gamay og skinny ko. Pero ang problema kay dili ko puti ug may part ko sa akong lawas nga dark siya. Aron inyong hisabtan, ingon inyang mga panghita po. Uy, Karen. Hapit na sa dangatong intrams. Ikaw na sa dangatong muse. Ay, maproblema na sad ko. Sa isulob? Aladay, pwede na manggod nga mga banggod. O hangyo na to si teacher nga pa-sponsor lang taniya sa imong attire. O pwede na masadgod siguro nga miniskirt o sleeveless. No, di jud ko mag-sleeveless. Ha? Na jud ko'y problema ana Jing na kay itom akong ilok. Unsa? Ay, medyo na akong problema karon uy. Kay kung may apil-apilan kong beauty contest sa mga pista ba, siyempre, nabigyan na contest sa best in swimsuit. Unya, day, apil masabgod na milagom ang akong singit good. Sa imong barugday ingon anak ka? Ay, medyo ni struggles na ako eh. Kung maapil ko contest, kay matagbaw, jugog tago o pahid og mga cream aron lang mupantay nga akong color sa singit na ako o kining dapit sa akong ilok. Ay, mao di ay nga dili di ka makit-an gyud nga mag-sleeveless. Kay di man ko komportable. Magsige man ko tiklop sa akong pakuan day. Aron lang dili makita ang akong ilok. Mong, di na lang jud ko mag-sleeveless. Ay, nga nung maproblema man kagisuloob in town oy Karen. Pwede raman sigurong mangabang ta. Ayo, di problema na ma. Kaya among teacher na ang bahala. Pero ang concern ko mo ba, kaya ako mong apan sa lawas. Apan sa imong lawas? Unsa man? Kasiksi ni mo ah. Sukad man ko nga nadaga ko ma. Nakabantay ko ba nga nausa ba ng color sa akong ilok ug bugan? Ha? Niitom na siya ma. Ug conscious na kay ko ani ay. Di na ko gusto nga makita ang akong ilok ug singit. Ay, ikaw man sad god. Dili pa tuo. Giing nan dili mangibot og balhibo sa imong ilok. Ha? Makalagom taon sa ilok nga mabitad ba yung panit ana sa imong ilok nigbira ni mos balhibo. Maong makaitom na sa ilok. Nya, kini akong bugan ma. Wa man ni balhibo. Ngano milago man sab ni be. Ah. Day, kanang atong bugan ko no, ilabi na yun atong mga babay. Normal ako no ng mulagom, ilabi nagmadalaga na ta. Tungod man ko no na sa atong rigla. Unsa? Ay, kumutuan nga normal ra na ginaoy. Tan-awan ng mga artista lagi be. Nganong puti man kana sila bugan og ilok be. Ay, sus, daghan man sila kwarta, day. Kan afford man silang magasto aron maputi o muhamis silang bugan og ilok. Ha? So kitang pobre, antos lang tas kalago mo sa atong bugan og ilok?
Presented by X Thunder Gaming. Delikit kay puti ang akong kolor. May pagkamorena ko. Pero lahi ra sab gyud ang kaitom sa akong bugan ug ilok. Maklaro gid siya. Maong gikan adto. Nangita na kog lain-laing remedy para lang mahayag-hayag og kamay ang kaitom sa akong bugan ug ilok. Unya, Karen, ikaw na'y bilin din isbay, ha? Ayaw usa mo pang laga tong amiga ni mong si Gina. Kay marabadayon mo og klase, di mo puyog bay. asa day ka ma? Ato kos merkado, palit kog isda. Kanong Laming ito waron da. ma, na ako'y ipapit ni mo palit pi. Sama na. Kagkadiyot sa ha, akong ilista. Oy, ubay-ubay gudi ay na. Oh, Karen, nanay mong gipapalit. Samtao ng mga gipapalit ni mo, ay ape pa mang limonsito. Koy, nag-search kog remedy sa kahimtang aning akong bugan ug ilok maba. Makaputi man ko nunis mga lagom-lagom. Unsa? Napagitawas, oh. Ay, suwayan lang naku og pahid sa itom na kong ilok ug bugan, ma. Ha? Ha? Makadaot pa namang gibuhat, girl. Uy, Ha? Nga naman ba yun? maka-irritate nagsamot sa imong skin. Kaaslo man ang limonsito. Pero di ba may cleanser man gani nga baligya sa tindahan nga may sagol nga limonsito kay makapaputi ko no? Hala no. Ang gisagol man daw sa cleanser. Kanang imo kay gidirekta man gyud nimo og nod-nod sa imong ilok. Kinsang skin nga dili ma-irritate ano? Ay, sayot din pagnudnod na kong limonsito sa kumbugan ug ilo. Jesus. Gisukaan na lang unta to nimo aron makinilaw na da. Tarong bayot ba? Unya, ang tawas? Para pawara man taw na sa baho, day. Uy, dili na paputi. O karon sa man ka nangaplag tawas pa? Matawa man ako kaliko. Nasayop. Dapat inigpadong ka matuog mamahid og tawas sa imong bugan o sa imong ilok. Unsa? Naglibog na gid ko kunon sa akong buhaton sa kalagom sa kumbukan ug ilok. Kay wa man gyud mauli sa mga gisuwayan ako mga home remedies. Unya, mag-apil-apil ba ako mga beauty pageants. Ang ako mga pangutana mo kining masunod. Unang pangutana, milag ko mga kumbugan ug ilok. Tinuod ba nga mo ni mahitabo kung mudaga ng usa ka babay? Unsa di connection? O tungod ba ni sa akong pamanit o skin type nga morena ko? Ikaduhang pangutana, nag-apply ko og mga home remedies sama sa tawas ug limonsito. Ipahid na ko sa akong ilok ug bukan. Tinuod pa nga dili ni makaayo kay harsh o maka-irritate tinuon sa panit. Ikatulong pangutana, mangibot sab ko sa balhibo sa akong ilok. Ingon nila kay makasamot ko nusab ni sa kalagom. Ngano man? Unsaon man lang din ako ning balhibo sa akong ilok nga di masab ko no maayo kon shiban. Ikaupat og katapusan, kanang mga artista, ngano mga puti ug hamis man lagi na silang bugan ug ilok. Unsa may gibuhat anak nila? Napa sila gihimong surgery, laser o mga bisan unsa pa nga gibuhat? Nga sa ato pa, kami mga pobre, wala na may puruhan nga mo puti pa ning among bugan ug ilok. Palihog, tabagi og tambagi ko, kini ang akong suliran, Karen. Mayong adlaw mga suking tigpaminaw din sa tong programa, kini ang akong suliran. Once again, ano na sab ako, si Dr. Rene Obra, makiguban kaninyo karong adlaw. Ako mutambag sa inyong mga medical problem, kay medical doctor man ako, psychological, emotional, ug behavioral, kay usaman ako ka psychiatrist, ug mga problema sa mga ginadiling drugas, kay usaman ako ka drug addiction specialist. Klase-klaseng pamagi sa pagpadala sa mga sulat-suliran rin kanamo. Pwede kami padala sa mong email, suliran_612@yahoo.com or sa atong Facebook account, kini ang akong suliran official writers page o diba sa mong bahatan sa 3rd floor Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City.
Ang atong makutlo nga pagtulunan karong adlaw mao kini nga any job worth doing is worth doing well. Ano yan ang mga trabaho bitang taphaw-taphaw? Basta ba lang ba? Pero kanang nindot yun pagkatrabaho, tininood, ikaw man sa trabaho, malipay ta, tanaw. Di kayo, dapat unta, yun ana. Pero kung you did it to the best of your inyong capability, dili pa good perfect, so that's it. Pero at least running kamot ka. Okay? So ang ato magtatampo ko ng kalawa, si Karen, 18 years old, single, estudyante ni siya, taga Cebu City, punto medical. Mag-apil-apil nung good ni si Karen og mga beauty contest niya kanang tawag gani. Nako na yung mga parte siyang lawas nga dili puti nga inomdomin ko sa kung kaila nga sige pilog nga beauty contest magdanag og kuno to siya malita kay gikan sa usa ka lungsod usa ka barangay na hudton ng beauty contest tungtod na unsa ba nga daot mino yang naong umot ngano ka nabuyagan ko no sa kumutuan na basig na allergy lang. Okay, so na mga pungutana si Karen nga na mga parte kuno nga na itom ba to sa iyang sumas na bati nato gina sa drama. So mayang pagpaminaw dai sa mga taga Cebu City. Ug ngadto sa bago lang na kung nakaila, layo ni siya hasta tuning inyo. Woody Grappa. Woody Grappa diya sa Sibula Negros Oriental. Na ni siya musta man to mga tilapia da Woody, mayon tag okay ra, no? Adjaw raon rakan jaun. Guwapa ka rajaw Juliet o si Frank Kamingi diya sa Siargao, General Luna, no? O di si Miss True sa mga taga asa ni sila Mambaling, no? Mga taga Mambaling, si Alan, si Usipina o si Sebia, nga Tuyan Naga, ni Maika Kayi, o si Albert day bago nakailan ako, o si Abis ba to? Abis nalimot ko to sa kong cellphone. Pero daghang kayong salamat yung pag-abi pagbisita din namo ngadto sa among lugar dito sa farm gahapon. Inaot nga matabangan mi ninyo sa mga problema. Okay, so unang pangutanan ni Karen. Nilagom ang akong bugan og ilok. Tinuod ba nga mauni mahitabo kung madalaga na ang usa ka babaye? Unsay koneksyon o tungod ba ni sa akong pamanit o skin type nga morena ko? Ay yes, naamagoy mga tao nga morena, na pution, na lagumon, no? O kini magong naay mga itom-itom. Ang color magod sa atong panit by the way, magdepende magud ni sa amount of melanin. Kining melanin mo ni siya pigment nga mohatag color sa atong panit. So naay mga dark nga mga pigmentation da sa atong panit. Gitawag ni namo sa mong pagtuon sa dermatologist sa una og melanitic skin. Daghan kayong melanin sa imong panit mo nang urag maitom-itom, no? Maitom pwede po ni siya og ma-expose so mga radiation or mga unsa pa man diha nga sunburn or unsa diha, no? So naagid tay mga tao o naay mga tao nga naay mga itom-itom sa panit akong balikon tungod ni sa kanang amount of melanin nga naa diha akong balikon sa makausapa ang kining melanin mo nay pigment nga maghatag og kolor sa atong panit. Okay? Ikaduhang pangutana. Nag-apply ko og mga home remedies sama sa tawas ug limonsito. Ipahid nako sa akong ilok ug bugan. Tinuod ba nga dili ni makaayo kay harsh o irritate hinuon siya sa panit? Yeah, wow, pwede man ning limonsito. Gani kanang mild vinegar pwede sad, no? Makaputi ni sa ilok. Pero naagad tay mga cream ani, no? Mga mutya. mga mutya nga mga panit kinahanglan ni siya og butangan og cream, no? Naarma ka sa Cebu City, Karen, no? Akong advice nimo, no? Adto kag Mabulo Skin Clinic, ibatan-aw ko nun ning imong panit. Kinaya tong mga dermatologist, mga expert ya nga muhatag og ingon ta advice nimo unsa may angay buhaton. Basta kay naay ni siya remedyo na mga cream nga ipalida, ma-moisturize ang imong skin, ali mag-dry, o nya maybe something to do with the exposure nimo sa gawas or estudyante pa man ka, no? Maybe
pirmi kang ma-expose under the heat of the sun, mao na siya. Sunod nga pangutana, nangibot sab ko sa balhibo sa akong ilok. Ingon nila kay makasamot ko no sab ni sa kalagum. Ngano man, unsaon man lang di ay nako ning balhibo sa akong ilok nga di man sab kuno maayo kun i-shave. Na okay naman na siya na balhibo sa ilok. Just the same nga natay balhibo sa ibabaw sa atong mata, ang uban mga lalaki na mustache, ang uban ay barbastirado, as long as limpyo lang ka. Imo lang na siyang pag-groom. There's nothing wrong with balhibo nga nasa ilok. Pero sa mga babae lagi pod, sabi na kung mag-apil-apil, mga beauty contest. So, mas maayo gadog. Why balhibo no? Nag-isa-isa ni mo si mong kamot nga naka-short sleeve ka o tawagan na ninyo. Kanang makita ang bukton, sleeveless, mas maayo gawa. Pero ang balhibo, makontrol naman na siya. Makontrol na siya. Naiuban mag-pick. Dili ka mag-pick o mag-pick. Dili man ko moingon nga dautan ang mag-pick, no? Depende ra pod nga unsa ka hygienic in doing the procedure or the process, no? Kinahanglan siguro mas maayo pod nga human ka mangibot diha, butangan nimo ng disinfectants or moisturizer o nga dili pod ma-infected ang naibtan sa imong skin, no? Ayaw lang po kanang ingnon ta palabi pod. Ayaw gi one time ba, gradual lang ayaw gi one time ihurot nimo. Sa mga beauty parlor o sa man sila mga trabaho nga ikuan ang balahibo sa underarm. Na magani po'y ang uban ako musulti ako sa pubic area naman po gani po'y mo perform na no. Musud kag mga beauty parlor, they will do the job. Ikaw pa to katapos ang pangutana. Kanang mga artista nganong mga puti man hamis mo na sila bugan o gilok. Sa may gibuhatan na nila naaba sila gihimong surgery o laser nga gibuhat sa ato pa kanang mga pobre walay puruhan nga maputi ang bugan o gilok na masay mong kana. Yes, na laser treatment. Ang pag-perform ni sa mga dermatologists to control the color and the amount of hair nga naadang dapita nga dili unta angay, no? Pero nga mosulti lang ko ninyo nga galing kay babae man kano. Sa mga lalaki okay man nang naay balhibo sa underarm, pero sa mga babae preferably mo prepare good mo nga wala gyud, no? So naay laser treatment, no? Komune sa mga doso kan afford sa mga artista nga sila mga kuan lagi atong tan-awon diya sa mga pelikula ani pod maayo pod nag-isa silang kamot daghang balhibo underarm, no? So naay laser treatment, naay cream onya balikon ako kanang lemon juice, no? Makatabang na siya with the proper guidance sa atong mga derma, no? Okay? So hinot ang kasabot ka sa kong speaker nimo Karen dinhi sa Cebu City. Ug sa libuan millions nga naminaw sa atong programa kini akong suliran.